gibuhat sa Dios ang mga langit. Dili kay usa ka langit yang gibuhat. O ang yuta. Wala gingon nito mga yuta, no? Ang iyang gibuhat mga langit sumala pa sa Biblia. Wag ang buta sa dili pa tawag. Segundo, Ginoong Dios among langit Yes, no amahan ining ang kabuntagon, dalaygon ka o Dios walay katapusan. Panalangin ni o Dios kining ang mensahe karon. Yes, God. Dihugi ako Ginoo imong alagad. Wala pay mahimo sa kung gawingon kung wala ka. Ablihi o Dios ang matag usaran o kasing-kasing andama nga kini mapungsan gayud sa mga pulong aron ikaning imong pulong o Dios dili bulabay nga kawang kun dili makahatag kanig dugang kadasig kalig-on kanamo. Yes, Dalaygon ka o God. Dios walay katapusan. Panalangin ako dihugi sa kanunay nga dili gid ako magkalitok ginamit ang akong kaugalingon pulong o Dios kun dili nagagikan biyod kini mo. Ang Yes, espiritu magkikiusa magkisulti ka magpasabot sa matag usa dalaygon ka sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Ang ato lamang sa Ginoo maoy mo nga ginalang dalana. Sa to pa higpit kini nga dalan sumala pa sa Biblia, no? Mao ni gitinguha nato ngining langit sumala pa sa balaan nga kasulatan. Kay kitang makristohanon mao gini atong padulungan. Sumala pa sa Filipos kapitulo 3. Basaw na to ang giingon ni Apostol Pablo diri migsoon. No? Ingon diri. Apan ang atong puloy-anan at tuas sa langit og mahimnang punon kita nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Muna kita magkristohanon, wala pa man mobalik ang atong Ginoo, nagpaabot pagita sumala pa sa Biblia, no? Amen. Muna gingon sa Tito kapitulo 3 versikulo 12. Unsa gisulti sa balaan nga